Good morning guys! Another beautiful day. Mula ka umi karon guys at tumigtagpi karon kay. Mupalit ko og memory card para sa kamera kay. Why memory card ang kamera dyan? Need bitaw ka adjog mag-vlog ko. Di na ko ka-store og mga video. So mupalit ko og memory card. Anja mo hapit ta karon guys sa Baclayon nami agion dito nga floating restaurant. Of course kabanas undoy grabe sa baas mga truck ng labay. Ano ito mo ni mo daring ang kamera dui. Nihapit mi karadyo daring day tindahan guys bakay nangis na reklamo grabe ra akong kutasa. Tuwang guti bugsok jud tadani ron buto jud tadani ron. Kalintong tadani ron. Sa akin so sapatos ra nang hinupog ko. Sana pa naman mo andar baruto. Tapong mukab gadoy kamuta. Guys, kita na to dari Agdawis. So mao na si Agdawis. Ito ara guys sila. Ito yung mga tuon. So guys, ganang kakukab dyan na si Uncle Roger na mao na yung operator sa ato ang baruto. Excited ako kaadto guys kay karon guys ma-experience ta og unsa pa reunion sa ato ang mga auntie ug uncle. Hoy, tagsara man intaw mag reunion ug ngani nang idara kay kini sila guys, class 72. Imagine 1972 sila ning graduate diha sa Bulhay ana basta Bilaran. So imagine mao nang excited kaadto ko mo sa goal nila karon kay musuway pud ta ba ug unsa pa feeling. Buhan. Away na pan. Bangga nil. Bangga. Hi! Good morning! Hawel, bahawag ka na! Hawel! 100% man ha! Salamat! Denton, minindog to sa gidar eh! Mao! Hi! Good morning! Good morning! Kumusta? Okay ra na! Kulbahan na miray ka saan pag naog! Dali na pluran eh. Sige, masulod na ko. Wow, libo man na eh. Dali na pluran Na. eh. Ay. Uy, kanoy mo undoy, uy, pakan ah. 4, 3, 2, 1. Ah. Okay. Dali na doy, kay alas 12. Dali na mo. Guys, grabe daghan sila bawon na. Sus, di ka mabuntas guys basta imong kauban mga auntie ug uncle kay adunuwan mo sa kag plato ini saka para manimudahan. Plato na may naguna. Oh, sige lang. Surprise di ah. Nanay ko sa imong year advertising na kanang kinabuhi bukid bitaw. Usay kay mga bata na kuwan naman ka. Ana kaila? Ana kaila bungay. Hawa jud. Wa gani kay bawag yun sa pagkuha sa kamuti. Wa sila kay bawag kamuti gikas sila sa juta. Pagukog bitaw. Mukog. Rihan ka dugay ko ka dito sa Manila bago. Ade gihapon, di gihapon. Haway, tinig ba mabangga na mo na may kawagan. From the Kuhi Bohol. Iya basa-basa rin eh. Ako tagan Cebu. Cebu, grabe. Iya basa-basta. Baklayon. Baklayon gihapon eh. Bilaran. Hi! Mo na guys si Ma'am Ninit og si Ma'am Sylvia. Best friend ko na sila sugod elementary. Grabe gilang friendship ko. Hangtod man dis katigwangon nga na ang tatanan no sana all. Lami ka to sila ikauban guys kay chill ra kaadyo. Ja, di jud kam buntas kay sigihan kag pakaon. Bitaw guys, memorable ko din ang adlaw guys kay first time po na makasakay og ingani balsam lay tawag dani. So nasajop day ko na jud ganina kaingan mo kog floating restaurant. So kuan ra ni siya guys kanang for family use, lingaw-lingaw nga na silang pamilya. Diragdara sila pagkaan na pay swimming pool nga gamay na. Ug gusto ka mag-swimming, nagari pa slides, pakitaan mo na sa slides. Maragi ka na, andil mo na nawa na gati mo ng hawas. Dali na, di bigla off di way hagdan. Oo, no. Itsahan ra mamurag pisi. Bubutong. Makabilib jud guys, makapawd gud ning klasiha kaning class 72 sa Bulay kay bisag sa ilang edad karon bisag kagbanag yang giang nagirayo man na nagtakilid na pero ning kamot gihapon para makita gihapon lang mga amigo way kalimtanay ba. Mo na gigan nga friends forever.
sana ul gazid kaadyo unta kami or kita nga mga bata-bata pa diin tag hapon ta makalingon sa atong mga friends bisag matiguan ta pareha nila bisag asa na sila ng lagpot agubanda ni mga balikbayan lagi kag Amerika pero nakana nagyapon sila silang mga classmate nga nabijaan daro sila hangyo kang natawhan so maka-amaze nga maka-proud pud unta tanan. Basta guys, nalingaw gadyo ko nila, wa gani ko magtingog-tingog gadyo kay gatong atong ra ko nila, baga-observe ra ko silang gipangbuhat, nalingaw ko nila. Naa guys, anti asuning kat-kat na habog ra baga dyan na kay Titanic kuno sila. Kini guys, managang giingin nito nga slides na naman mo, slides danis anti ninit, musaka si Dani. Makakita gani mo guys, og mga ingani na nilag edad guys, antir gadyo, angkol at dyan ing naglula og lulo kay sakit sa tuhod na. Nana, katawa na silang duha ka nakasaka na. Da palumalag ni santininit og sa kasaka mangurus mo di ay haglok mo di ay picture sa kuno sila daan picture sa usa mo labubo. Ayaw hawid na nang kuan diretso na. Ayaw hawid diretso mo kamote lupan. Oh. Sarang isuga ay lupig mo ko. Grabe kuya og mga moves ka. Tanawon ni ninyo guys, abi mo kamo rin kamo umubodots. Kamo ko sila umubodots. So guys, samtang agban kasi na jaway, agaban pag galangoy-langoy, awk po ni sila daani. Saan ay paningatong? Dapa. Nasa naglihat naman yung sa salbabida? Nglihat na salbabida? Lam! Wow! Ge! Tagaliog! I'm Lito ha? Leto! Javier! Okay. Grabe. Homestay Dubai. Asa man dapat? Baclayan Bohol. BBC beside Baclayan Church. Okay. Dali ram na matudan kay kilir ram na simbahan. Kinahanglan ihiyog daga. Ihiyog ko daga. Ug minsan ko kadi mo ko madutlat. May murag plan pa ka nang isot pa. Iso gisod pa. Pero pila pud kabuan mo nauyab si Angheng Lisa. Ano ka interview naman? Ma-record yun na, are. Ikaw ah! Pila ka kabuan ni? Dugay mo yung Lisa eh. Julagon. Iyo sa, senior mo ito sa eskwela. Senior ito sa eskwela. At ako ito sa sundoon. Pero gikan pag high school. Bakit ito? Ako, hindi ako ganahan bang ito ko eh. Yan, namin ko sure. Wa. Diya karon nato to pa interview si Florame. Doon siya napagkita ni Undoy. Kasi Undoy, iya mang sugsugon ngit-ngit. Karon Florame. Ikaw man yung ngit-ngit si Undoy. Ano nakita man mo? Explain. Buwan nun. Kita mo sa Undoy de. Daghan ko flashlight ko. Ay, Florame. Wala si Undoy. Didikiller na. Ha? Didikiller na. Wa ko kay bao. Utang na sa nito, tabang isa ko nito kuan. Atang nga kuan, himbisan. Ano na to si Undoy? Sama ka na doy. Killer ba Undoy? Or killer of lady? Kaya mong lady killer. Isa may juli di kailan. Matay na lang babae sa kaingan. Lamora. Mo na lang meaning sa lady killer. Pero mga classmate man dun mong mga high school no. Yeah. Wa jud mo nakaka-crush ni Ma'am Corazon. Bao lagi mo nang iputang na dito. Isa man dun, wa sila nakaka-crush ni Ma'am Corazon ni mga laki. Ha? Mga lady killer. Wa dili di killer. Mau ito kung karoon naman kung nagwapat iguan na. Diha? Explain na son. Nagwapat sa ulan. Kagwapa niya son. Kita man jud tanan ni agi pa kasi punon. May bibubud mo no? Kaya bisag mga kuan na ba, maka-inspire po bas mga namo nga dapat nagyapoy nga ni bisag mo edad-edad na.
66 na ko, ma'am. Mura pa mag 45. Mali kayo ingon, ma'am, nga pugong sa edad nga. Pagang-pagang. Pagang-pagang bitos edad ni nga ni. Makita ko sa mga sinisini mo. Asaman, asaman. Agad ang rinda na. Mura. Kaya ang mga chicks, katanuan, ma'am, mga job sa kwarta. Paprendahan sila mo sinsing para na ka donaw. Pupugan, hatag dito. Grabe kung bati doy, kaya mo sang kata doy. Interview on balikan doy. Oh, sanay ka sumay, labag tabang-tabang, baru din napansin. Sayang mag-stick mo nagkuhan. Dare, pas sumangi, daghag ko sumangi. Okay guys, dunggo na mi. Naka, tabok na ko spikas. So mo ni ang gisakran ganina guys nga balsa. Dani sila ga celebrate sa ilahang panag-uban ug utro. Class 72 sa Bohol High dihas Tagbilaran. Aghara jang masulti guys while ga observe ko nila, age is just a number ra gid. Number na kay aghart gid sa tao bisan pag mutaas sa edad, maora jud gihapon di mautro. Maghipos pa ito mga sunod. Kay bawnon. Magbaon dai pod. Ay, naan man ka ng greenhouse. Normal man na. Ya, hawid ani. Hawid. Ya, aligot na ta ato. Okay, mahinaw na. Kini guys, mo ni si Ma'am Ninit. Salamat ma'am ha for the opportunity. Ijahan nagpanghipos guys, ginuzuray nas mga baon kay hawason man kay manguli naman po ni sila na may taga-Tagbilaran dan ni. Guban po taga-Daras Baklayon. Anja ma'am, kano sa man yung official reunion for 50 years ninyo? Wa pa meeting pa to nya probably July or Next year, next year. class 72. Of Bohol High School. Atong tentative nga reunion next year 50th mga wapay giingon jud na klaro kita basig dapit sa November or July. Kay kanang February murag apiki na sa Apiki. nya di pa mak-clear ni COVID. Nya at least basig atong layo-layo ma-clear na si COVID ma kawasan. Okay. Sana all ka-sweet ba oy? Dara operator si Sir Roger. At your service. Kapitan Roger. Arang, si Roger jud mo ay ko ano ni. Magdas, biyahe. Mga rooms ni siya. Ay mga rooms nako. Naghan. Karon ga stop ni sa operation pag start yung pandemic. Ang tug karon wa may mudawat og mga guest tungod lagi kay mahadlok ni. Tungod na Kano sama mo mag-open utro? magsabot kon dun sa clear na gyud. Oh. Akong asawa na hare. Si Kuanet. Hi ma'am. Flora me. Madjong hapon. Mali akong asawa kagawa di sa lungsod po. Daghan rin kag room di ay. Kani room. Wow. Napo ko swimming pool pa mga bata. Nagpamahinlo ay. Wa pa mahinlo ini guys kay nag-close man gud sila. Napoy second floor guys, damo ni view makita nimo ag swimming pool. Wa pa na mahinlo guys kay ga-close na man gud sila, dugay ra sila ga-close. Mag-reopen na sila basig mga sunod adlaw, wa ta kay mag-announce ra pud sila. Ganahan ko sa palibot guys kay native bitaw. Mostly native agilhang mga kuan, mga gigamit nga materials anja daghay tanong bugnaw, daghay buwak pud. Hala. Ang daghana man kag kuan ngani. So guys, daghan sila mga room na ay isa, duha, na ay upat, na ay unom, na po'y walo. So kung daghan mo ka adjo, mas nice ni yung kuhaan rin guys, kay barato ra si dyan dyan. Safe food. Wa pa man ni sila mag-arrange gud og balik kay nag-close lagi sila. Kuha sir, og kunuhay og kaning barkada room, katong unom ka buok, mga pila pa rate. Kadto pag 400 per head with breakfast. With breakfast na. Lami ra good. Ara nang ka okay na kadyo. Katong 400 per head. Pila man to ka oras na? 24 hours na to. 24 hours to. Oh, hay na ara nang okay na. Daghan ba pay mahimo dari? Nya mo wagag dolphin watching ani ka matog. Dolphin watching, maligog dagat. Okay ka adyo. Kaning Kadto ribs. ribs. Gusok. Gusok sa? Sa dakong isda ba? Tano ta gusok sa isda. Fine. Tanaw ta.
Ini. Sagad. Mao ba? Busok na siya, ang mga spine eh. Sa Marami mga... ko kahoy. Well, busok na siya. Gusok dyan na si Jabi. Ay, tanawan nito Gusok guys. na siya. Makakita mo gusok guys. Nga ganawit ang dagko guys, na? Mga na siya. Yan, murag Thank ko. you. Ha? Murag, Siguro na kay basa kuwan eh. ko. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. See you. Morningan guys, homestay di ba? Niglabay ra ninyo sa simbahan, gamay ra dyan. Nay green nga, bay da na. Morning. Nanay dolphin sa gate. Oh, na dolphin sa gate, sa green nga bay, walain, unahan sa simbahan. Mauna si Jaja. Pwede ra mangutan na rin, inquire mo nga na, kay anytime mag-open man mo, balik. Karon nagkuan sa sila, nagbansay-bansay sa og, okay na ba kay ang COVID? Gusto ba sa pag magdama ka pang open sa COVID, watak hibaw kisin ng gina COVID. Delikado. So, at aron lang mabang na mo ideya, ba nga naa di ay paabangan na rin, unahan sa simbahan. Hani mapod ni, sir. Apel gapon eh. Apel gapon eh. Na magpo siya akong mga doon. Dahil sa ning abang ko, hay, Na sila ini sila. dagang room guys. Gusto mo, Napat po daling dako nga bahay. dako dyan, gusto dyan ka ba gusto? Pwede. Na kana daghay man po itong mga rooms. Mao ba? So guys, mao to guys, so gusto mo nga magtanaw-tanaw sa mga dolphin and na may kapuyan. Pwede ra mo abang dari sa Homestay Dibay. Homestay Dibay. Sa Baclayon Bohol. Sa BBC, beside Baclayon Church. Why lain na nang green nga building nga na dolphin kilid. Parang may dolphin nga. Oh, mao na wala silain. Kini guys, mo ni sang badja guys. Pwede ra mo mag-inquire na ug ganahan mo stay dari kay daghan mo pa mga activities mahimo dari. Nja, thank you guys sa pag-watch sa atong vlog today. Thank you sa mga ning subscribe ug ning like. God bless ninyong tanan unta na enjoy mo. See you tomorrow guys on my next vlog. Bye.